So, niabot na rin ang mong gi-order. Salamat na ikadong mambi. So, kuha ni siya ka ng curtain para sa upat ka kwarto sa sala. Pero tagtulog-tulog yapon na. Ha? Inaog diri kay nga di ka malisod. Hindi maapin niya gunting ang... Maapin niya gunting ang ano ba? Wala. Mura lagi pa rin sa doon si Agi. Ang gupitan ng stila. Kanang sa kusina. Di ba ang color ba? Di man. Katong sa kusina nga katong usa? Asa may para sa sala kani? Kanang gray. Kaning gray pwede ni matisting nato nya gabi eh. Katawad ni Papa tungkuan. Salamat din sa barina nga palit ni Mami B. Kanya na kaya naabugan ko na. Pero sa mga kwarto pwede na kay naman naman. Kani diri sa ayo sa kuha na kay erong dibuta ra ba kay pwede isulod balik. Hindi mabugan. Ah. Wow, nice kayo siya Mami mong gipili. Oh, nice kayo. Wow, nice. Marami sa kusina. Kusina, kumang kwarto. Ay bagay jud yang gipili kay ang color sa wall. Oh, Kani kay color man ni sa wall. wool. Wall ba? Sa luwas. Nya sa atop, sa door. Nice kayo siya, Mambi. Kanya laki siya eh. Okay lang. Di ko pwede mo tabang nila guys kay lapok ka hangkamot kay nanguan ko. Nang arrange ko ginahinay sa mga tanom. Basa pa ko kay ga ulan-uwan ko. Basa man nag-uwan mas gawas. Pero nadigo hinuon ko guys. Nice na kayo siya. So busy kayo sila guys kay. Nindot ba? Hala, dapin din asa? Oh, nay nasa drone. Di na ba sa dapat sangko dito si boss? Dili, sakto na kung si Bigpit mo unang Ay, gadi lapas gamay ka diri tayo kay para matabunan niya. matabunan ang inside food ba. Sige, nice kayo sa Mambi. Salamat kay Mambi. Kwarto ni Nicole yung giuna. Wise ni siya kay iyang kwarto may gipauna. So, salamat kay sa dakog dabang jud kay ni siya kay na may mga pang kabit. Papaidi na magkabit. Maghimo para ba na siya og storage box. Nanda storage box din ni Kulo, di ah. Patos na. Yung storage box eh, sapatos. Ayun na pala ko. Nadidilak na? Saan ni pag-abli? Na, bungkag na. Braton na ba ni? Hadlok siya maabugan ng iyang rubber shoes. Ni, para dili yaga mo sapatos pa. Braton. Ikuha na di sa Igo gilak. lang, dili magkalat ang mga sapatos. Ang tiguang naman ko nito. Hana din naman nakakita. God. Nawa o naka Oh, reading glass na. Assistant po doon. Patrapuhin ka ng mga abugnak. Di ko ni mo ibutang ang kortina. pagpaga na dili kita sa mountain mo pilit ang book. Nagkul ba? Ako na po nilang sa kwarto ni Cristel. Nice kayo ang curtain kay bagay kay sa wall. So, gilay nga na ni GR. So,
So late siya guys kay suspindi man gud ang klase niya. Apas pa siya wipe kay maestra man niya wipe an. Ay kayo siya. Gitugnaw sa kagauwan sa gawas. So diri na pud sa amuhang kwarto. Sa katong ganahan magpapintal, pwede ra jud mo kontak na ni GR. So Uslob Pintor ang iyang page ani guys. So pwede ra jud mo kontak sa diyang page. Uslob area ra ni siya or Santander ana nga mga dool ra nga lugar dali sa Uslob. Pwede ra siya nga mo pintal pero mga layo na mga Cebu City, marag layo na jud kayo corona. Nice kayo ilang mga trabaho guys kay kuan jud ba kanang neat o kanang dili hugaw dili na ibang magpintal nga daghang mga sami-sami pero sila di ja sige taga lining. So ganahan ko dali sa color nga ilang gibutang guys si Ma'am BJ nag-decide ni. Salamat ka Ma'am B kay sa sulod o sa gawas si Ma'am BJ nagpili ani sa mga kuan color. So nahuman na jud ni GR dari aguan sa teres. Sa dari wala niya mahuman kay kuha naman siya ning abot. Kay lahi lagi ang panahon no. Muli na sila. Ya busy ag duha dari kay taod sa kortina. Ug asa ko mutapad man ibang sakit akong likod. Ang kira ka? Tapad-tapad lang aning itugnaw man. Hey guys, busy kayo guys kay taod na sila dari og tingna. Salamat kayo Ma'am B. Dali ra ka jud order ni Nicole. Wa ray semana ni abot na. Tugnaw siya kay tugnaw jud guys kay mo na amping taday karon guys kay nalagi bagyo. Sa to na Minerva? Birbina. Birbina? Birbina. Kada bang bagyong maabot, di pa magbuan. 2026. Yung taon ng binig mo. Baka nasa na sila. Sige kay ang likod ng ning kalit og ulol. Kuha ni sa pangluto na ni nga karon ning ipik na. Basa-basa pa jud ko guys kay arrange ko na to sang tanom. Na naupaw naman day ko. Danti kaning matugnaw. So kani amo supa guys kinahanglan jud ni sang naisapin kay kuan danti mo lingkod man mura magtao. Kuan ane. Tunga. Tugnaw na sa. Sa tunga. Isa mo ng kurtina na di magbuan. Makaya na. Butang as tunga. Tangan na kita ko no bitana mo yun na. Gisukdan nung ka. Kasi size din kurtina hanak. Ito nga call, tunga ani ko no. Tunga ni. Ako rin ano ko. Hindi rin na sila sa kuan guys. Natawa di ako kaya ka sa sentro diya. Sintro naman anak gusto Okay mo na ba? ang sintro ang gud sa bitana gud. Bitana ba? Ang sentro ba? Dipinsa ra man gud na siya maglawlaw, Tawa. Okay na. Kana. Oh, basta ang importante dili pud mo nga ka sa isig-kilid yung sakto rin sa tunga. Isa ang batang kurtina niya. Install ron eh. Install ko no sila og isa ko ni magpatawod og kurtina. Relax dito ka. Yan nga, gumito kay nakaano mong good, naka-abli ang ano. Wow, nice amuhang curtain sa sala. Si Ma'am Bid gihapon ang nagpili ana guys. Bagay ra pud sa outside nga paint. Nya Sabi tan niya. bagay ra pud sa inside the paint. Nice kayo. So gray ang sa gawas nga pintal. Ayo kay mo pili si Ma'am B, no? Indot ay. Nabagay siya sa pinturas gawas balay ba.
Siyempre, light man eh. Dark ang sukubuhi. Wow, oh, shout out diha ni Ma'am Ay, malisod na. Maria Teresa Di ba? Lim diha sa akong YouTube channel na Silent Viewers kuno siya. So iya yung screenshot guys aghang mga tanom sa gawas. Salamat kay ni mo Ma'am Teresa, Maria Teresa. Nice kayo ang gipili ni Ma'am B nga 14. Ito nga kanang duha-duha ba na? Hindi siya pwede sa tunga sa kuan. Okay. Hindi rin sa tama ng green. Okay ra na. Di ba wow. So guys, mo ni si Jay porma sa amuhang sala. So di pa jud siya final jud ba kay magbutang pa magud ka nang try ra pud na ako nagbutang na ang tanom nga rubber plant. So salamat kay Ma'am B. Nice kadyo ang amuhang sala. So ja namon darig sounds ni Papa Edi na ah. So pangitaan pa man ni Papa Edi mabutangan di man jud ni dari sa sala na si Jackie dako magkano na si nga kuan. So apa jud mahuman ang kusina guys manang napadiri mga gamit. Ang panahuman og kuan. So mo rin gi-testing guys ug unsay forma jud nice. Nice kay si Ma'am Bijoy ni pili aning tanan nga mga color. Tanang wall. So busy pamig panguan kay sa kwarto ano ni siya mga color sa kwarto. Very nice. Si Ma'am BJ nagpili dani. So nice kaya sa guys no kay bagay siya sa wall. Oh di ba? Salamat kay Ma'am B. So inagawas ni mo diri sa sala. Nice kayo. So inagawas ni mo diri sa terrace. Nice food kayo kay ang color sa mong diha green man. Nice food siya dari guys. Napukoy tanom dari guys ng butang. Ano padapling si Dante. So nice food dari sa gawas. Wow na wow. Salamat kay Ma'am B. So thank you so much Ma'am B. Nice kadyo atong ang sala. Nice kadyo ag 14. Nice kayo siyang pagka kombinasyon kay kuan siya. Ang amuhang sa gawas is kulay gray ang kuan. So thank you so much Ma'am B. Kani guys na nangatumba na magud ning mga seawall diri oh. So amo ni siyang katambakan og mga bato kay pati ang punuan sa talisay guys oh. Mataban din yung balayan ni. Hindi na mo ni tambakan ni. So manuhol ko karon og kuan, tao nga ako na lang isang papulungan sa aning talisay para og mohangin dili siya kuan, padayon og tumba. Matinak. Ang gipukaw na ko ning duha kay sige ra man higda. Ang guba na rin ang kusina oh. Kaning natumba nga talisay, mo jud na mo nagipahilabti kay dipinsa po na siya sa balod. Kung kani among dipinsaan po din among kuan ni. Kung tabang ba yung talisay, makaharang niya sa tabang nanti dali. Nanti dali oh. Dali.
estudyante oh. Samok-samok na dito oh.